So hi guys, welcome back to my channel, and this is me again, Reymar. So for today's video guys, pupunta tayo ngayon sa, saan tayo pupunta ni Serisa? Dunbeck! Sa Don Victoriano! Ayan! So nung unang part 1 ng ating video guys ay nandun tayo sa Mount Malindang, doon sa Kanaw-Kanaw guys. So ngayon, nandito na tayo ulit sa Kanaw-Kanaw guys. Then papunta kami ngayon sa Don Victoriano! Tara! Tara! With desiree laag channel! Tara! Ayan. Tulong na niog, Don Victoriano karon guys. Awa guys, muna siya italan sa Don Victoriano. Tara! So darang yung view guys. Wow! Welcome back to my channel! So karon guys, napamay diri sa Dolian nga part. So mga tumiog Don Victoriano guys, kay manglaag mi dito sa view dito sa Don Victoriano, kay naa naman pud say another tourist spot dito guys, which is sa tungal ato dito sa view deck. So yan guys, at kami of Don Victoriano, ang palaging kasama yan si desiree laag sa vlog. Look at the view. Whoa, whoa. Tungas may kasinas din dagat dito. Oh! Yun, mayo touch. So yun guys. Ako mayo touch, sakit ka akong mayo touch. No, view. Unique. So we're here. So, unique. Mo rin, pinaka-part sa tao. So we're here in malimtan. Malimtan? Ani mo na akong mga sakyan nila guys, among driver. Go na sila guys. Ano yun kayo mga tugandig mo? Ano yun? Higaan nila kakakuha na no? Hala, nice kayang. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Support this video. Charot lang. So yan guys, bumali namin sa motor nga among sakyan karon. Katapos namin sumakay ng multicab.
Finally guys. A few moments later. Guys, nabot na video ani guys. Guys! Ilang hours ang biyahe? Ilang hours? 2 hours? So ayun guys. Dami naka-darling. Siyang ati. So ayan guys, nanamid ni guys. Haggard Fest. Haggard Fest. Mga sa amin guys, after ani mga trim og view deck and then mga ligo mi after. Chara at sa mga sa amin darling. Ay mama dito. So ayan guys, mga tunami sa view deck diri sa Don Victoriano. Together with my mga batos. Tara! Ayan, si Marvin, si Desiree, silang darling. Ayan. So mga tumiog view deck guys. Kay mag-pictorial mi dito guys. Mag-backlight mi guys. Basa gusto ko na. Robot ko. Kuya, itong vlogger ay may balitan mo. Tara! Mag-backlight mi padulong sa view deck. Hoy, buntod pa nga part. Wala ba kay mas? Tara ay. Ayan. Wala, layo ka tayo. Let's go guys. Guys, hapit na may mabot sa view deck sa Don Victoriano. Gabas. Wow! Ayan. And guys, we are here in view deck at Don Victoriano guys. View deck guys. So, malabihan na to ang mga bulak nga nindot kay guys, mga pa-flowers nila guys. Ayan, mga bongga kay ilang pa-flowers. Kutsaritas? Oh, pink kay ilang kutsaritas kayo guys. Organize kayo ilang mga pa-flowers. Ayan, bonggang bongga. So, dara guys, ang view! View dito sa Don Victoriano! Wala, guwapo ka dyan ilang ay, kung siya yung color pink. Pink, as in pink. Ayan guys. Tara! Ayan guys! Nanata sa view deck sa Don Victoriano. Let's go! So ayan guys, nanata diri karon diri sa view deck sa Don Victoriano! So before tamo sunod guys, makita na to ang ilang entrance. So sa ilang entrance pa lang daan guys, makabasa na kag mga notices guys. Like for example, mga pahinumdum sa mga taong mga wala na kahinumdum silang mga ex. So biyahe natin nyo guys, mga baga na kay Bugnaw kung inyo pa sila balikan guys. Nahuman na ninyo gamit, pagkaman inyo pa yung gamitan og balik. Char! So, wala siya. So guys, musaka na ta guys. So nakabasa naman sa ilang mga notices no. Atong mga pahibalo nga dapat daw kung magkarat ka o nakay basura dapat ato siyang ipakit ang atong mga basura. And then, diri nga lugar guys, kay peaceful man kay ni diri guys. Basta ang mga hangin, and then pinakalimpyo nga lugar o pinakalimpyo nga dapat. So guys, hapit naman ang December guys. So muna siya perfect place para mag-date mo sa inyong uyab guys. Samot na gabi guys, agoy lamig kay bumot og bata diri dapitan guys. Bongga kayo. Ala ka! So ayan guys, naroon sa first floor sa ilahang tower. Muna lang ipanghambog na pinahala ko nga tower diri sa Don Victoriano. 13th floor ni sa taman guys. No. First level. So makita nato diri guys, ilahang model karon guys, nar guys. Ayan, pwede niyo siya pasayaw di kagabi guys. Pwede niyo siya pasayaw nato ni ang dancer nga ginukuloy ni Minteria. So ayan guys. Makita ninyo guys ang napakagandang lugar dito na. So ayan guys, sumasaka na to sa ilang second floor. Guys, dito guys sa first floor makita na. Kasi sa first floor pa lang guys, makita na nila ang nato ang kinatibuk ang view sa Zamboanga del Sur o sa Misamis Occidental. Pati ang view sa guys. Magmalitang nagtawag kanimuan. Ayan guys. So this time, mga tag second floor. So dapat guys, kung musaka ka sa ilang second floor, dapat magamit ka og elevator guys.
Nya, elevator nya, umtay elevator diri guys. So escalator ang tawag ani. Second floor guys. Dito sa second floor guys. Diri na to mahinam-hinam guys kung mag-date bitaw mo sa imong uyab guys. Agoy guys, nagi manggahi din napita guys. Abot na sa lugar. Nya, samot lang magtapat-tapan mo sa iyong uyab. Agoy, sus nagi manggahi. Gahi pang usay mo sa imong uyab guys. Gahi pag ginayang usay ang no. So mo ni diri guys ang second floor. Makita gyud na to ang kabuuan guys. Nice kaayu in fairness. So karon guys, nanata diri sa second floor guys, nila guys sa ilahang view deck. And then makita na to guys ang kabuuan. Ang view diri sa Misamis Occidental nga which is ang Mount Malindang view guys. Ayan guys, dira ang Mount Malindang view guys. Tada! Mount Malindang view. And diri pud guys, diri nga part muna siya ang Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte. Kato guys, kato dito. Kaya dito ang Zamboanga del Sur. Zamboanga del Sur nga view. Dayon. Kaya po siya guys pa Zamboanga del Norte. Yan. Mag-pictorial na mi. Hala, desiree. Pinaghandaan kaya ni Kuring. Guys, among purpose nga nung nanganhimi diri guys, kaya mag-pictorial ning isa si Kuring guys, si Desiree Islat channel. Para sa iyang upcoming birthday, karong December. December pa yung birthday guys, pero karon mag-start na sa iyang pictorial. Grabe siya ka-prepare sa iyang, sa iyang birthday. Murag asa i-held ba yung birthday, yung reception. Yan guys. Si Desiree Isla channel guys. Nasakto ra. No, okay ramen. Okay ra lagi parami gani. Tara. Sakto magud bagay ra. Lipstick na. Mana? Pero lisod gyapon siya kay reaction. Ibaga ang lipstick oy. Uy, wala ka na ba imong lipstick? Oh, wala imong lipstick. Ay, wala imong lipstick. Wala na akong lipstick dan. Nangagyud. Yan guys, tara guys ang atong birthday. So ayan guys, mangulit nami guys, kaya human namin sa mga tour diri mag-picture together with my companion guys. And then human na sila pa-pictorial mangulit nami sad guys. And ugma, ang among buhaton is mga ligo daw mi ato ilang bugnong dapit guys. Bugnong dapit sa ngara atong lugar kanang kaliguanan nila dari guys. If ever kung diri mi mga tulog, pero if ever dili min gani so mangulit mi padulong karon guys. If ever man gani kung di mi matulog ganoon. So ayan guys, that's all for today guys. Kung nagustuhan nyo ang video na to guys, don't forget to like, to give thumbs up, and subscribe my channel sa mga hindi pa nakasubscribe. And of course,
ring the notification bell para naman updated kayo sa aking mga bagong videos. And comment down below kung ano ang mga isuggest nyo yung iba-vlog na susunod kong gagawin guys. Para naman gagawin natin siya ng vlog sa susunod kong vlog. Tara! But before that guys, shout out muna kay Juan Brunyola Langga at saka kay Desiree Isla Channel.